8 ka barangay sa syudad sa Bayawan, Negros Oriental ang gisanapan sa baha atol sa pagkusukuso sa bagyong Verbena. Kung unsa ang kahimtang sa mong syudad, atong sayran sa report ni Nico Sereno. Miabot hangtod sa atop sa mga balay ang misanap nga baha matud sa Bayawan City Disaster Risk Reduction and Management Office. Diin kapin sa 1,000 ka mga pamilya ang apektado. Nasinati ang grabing baha dihang miawas ang Bayawan River. Daling nagpahigayon og rescue operation ang mga sakop sa CDRRMO kauban ang Bayawan City Police Station. Priority sa gi-rescue ang mga bata, tiguang ug mga babay, labi na ang mga mabdos. Giklaro sa CDRRMO nga daan na silang nagpatuman og preemptive evacuation hapon pa lang ni atong November 24. Apan wala matud pa mituman ang pipila sa mga residente. Usa sa wala mubakwit si Tatay Saturnino, kinsa miangkon nga naanad na sila sa baha matag tuig. Pero wa niya damha nga moabot sa ikaduhang andana ang baha. Dungan niini ang kusog na sug gikan sa suba kundi nahimutang sa duol ang balay ni Tatay Saturnino. Sige na kada tuig. Kada tuig sige na eh. Dayon, wala mong bakwit. Wala ba? Gisanapan sab sa baha ang balay ni Tatay Ray nga miabot na sa dughan. Tungod kay konkreto ang balay, isalig ang pamilya nga lik-on kini mangwa sila mubiya sa balay. Hindi na kami umalis kasi ang akala ko hindi natataas ang tubig. Hindi natataas ang tubig. So we decided with my granddaughter and son to stay put. Usa sa mga na-rescue ang 83 anyos nga tiya ni Ramonito Grape human moabot sa liog ang level sa baha. Okay na siya, sir, kay gulang naman gusto yan. Gapakuan to sa dito. Amo sa gaimpyo, usa siya manto dre kay di man siya kalimpyo na. Naabtan pa sa GMA Integrated News nga nabisi sa pagpanglimpyo ang mga residente sa lugar. Makita nga halos tanang balay sa Hacienda San Ramon adunay gitaso ng ubos nga parte sa balay. Tungod kay bahaunon ang lugar. Sa drone video ni April Marie Baharias Teves, makita ang lapad nga baha sa Hacienda San Ramon. Matod sa CDRRMO, dunay parte sa suba nga taas ang dike, apan duna say parte nga wala niini. Busa na nawagan si Tatay Saturnino nga mabutangan og dike ang ilang lugar. They were not really expecting the water to really maabot sa ganoon na level. That is why hindi sila ng preemptive evacuation. Taliwa sa ilang naagian, nagpasalamat ang Bayawan LGU nga walay namatay sa insidente. Nico Sereno, Balitang Bisdak.